comment sa MOR. Until next week, mga kids, keep on voting your fate. Supa. Ano naman ka? Asan bulong? Sabot na ginaklaro mga bukton ni Maria may gala. Pampa-increase sa appetite sa inyong breakfast kanina. At least wala may pandi ha. Wala may pamahaw. Ito kaya lang ako ang bukton. Kasi may patang. Bumba may gala. Diba? Busog na busog kita nung alive. Glow. Ang glass ana. Ay, nag-volunteer siya na daw maghawid. Brother boy. Yan lang. Basta kayo na Mas meron pa lang pina-blur kaya at least hamis among naong. Tato! Okay lang mag-edit sa picture, di ba? I-blur-blur ka na para ang mga purse. San Antonio's purse. Camera 360. Gagamit ka na. Binabaday ka cellphone ni Doy. Kaya ko yung cellphone. Uy, mga bata, bawal. Sa school, di bawal man. Bawal. Hindi mo talagang squan, ha? So, maputan mo camera ilalong sa lamisa ni teacher, ha? Di na mayo. Okay. Balik sa sugod, may gala. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Naglangaw? Ano ba ito ay? Dito kay ito ni Edoy Ray. Nag-kiss na ba? Nag-kiss na ba ka hanggang Tita Ray Ray? Wala pa? Kiss kay Tita Ray Ray. Hi! Hindi, laway-laway yan may gala. Basa si Baby Ray Ray. MR, itago na lang ko ninyo sa pangalang si Romeo. Murag naghinog atong live, no? Pasensya kayo may gala namin earthquake drill. Go, Kuya Boy! Yan na boy, Anyway, salamat si sa Romel. effort boy. Si Romel ang natin sa MR, nagpadala ko og letter sa inyo ha. Eh, gusto ko mangayog advice. May advice naman po. May
Ay, tungod kini sa babae nga Hindi uli pa man ay nahulog. Ay, tago na to sa pangalan si Vicky. Si Vicky. Si Vicky? Vacation lang, Vicky. Kaya mo ay, sa una pa lang pagilan ni Vicky. Napugtok na ng mga garter sa kumprit. Ala ka. Hinood. Noon sa, Nag-brief siya. nalawlaw mga brief mga gala. Sa niyang pagkita pa lang na kung kang Vicky. Nalustre ng mga garter sa kumprit, bura na siya bacon tanahon. Bacon. Ay, ako kasabot ay! MR! Naibaw ka na ako lately. Amo din si Vicky medyo malditahon. Kay single mom day siya. Yan na naman tayo. Ano tayo si single mom? Kailangan mo ganito isunod ang karakter ni Ido. Hindi man siya pwede may mong amahan si Antingog. Pero MR, dili ka na nahimong discouragement sa ako. O the more pa na ako na idol si Vicky. Tungkol sa iyong pagka-strong woman. Well, Strong, independent woman. strong, independent woman. Okay mo, R. Nakayong usang kagalingon na i-push gina ko ni nga pagbati. Ngunit tatapwat sa balit na hesitant. Hesitation. Na hesitation Ayan. in the part of the case. Kay basin usalan ako sa mga lalaki na mo binuang o mo pa sa kaniyo biyar gyapon sa pagabot sa panahon. Commentator. Usay mo. Exclusive. Di ba rin di kan kinabuhan tanan? Awi na kita sa iyahang hindi ko pa rin ako bumalalaki. Napagkauman matagamtam ang katamis sa kalawasan. Di ba rin biya? O na nagsugod ang akong Sorry. Asa mo ito? Wala ito akong i-fix na. Basta din na rin nagsulod! Ang sulusod! Labatiba! May kalangin na ito sa ito ni Megala. Ato na sa ito may kalangin sa may tabok ng Megala. Live. Exclusive ni Megala. Tulot na exclusive ba ni? Tulot exclusive. Ayun na Megala. Sugda na Megala. Ayun na Megala. Ayun na Megala. Sugda na Megala. Exclusive ni Megala. Ato na yung labatay mo ko sa ni Mestor. Yung Megala. Ayun na. Atong Tumang! Okay! Aha! Pura matay nagpanay. Labatiba!
Uy, teacher, good morning. Uy, good morning, ma'am. Hi, Idoy. Hi, good morning. Uy, very good. Gini nga bata, oh. Good morning, Very teacher. good morning, Idoy. Sorry kayo, teacher, kung medyo paras-paras ni si Edwin. Ay, dili man na siya paras, ma'am. Ha? Oh, perminti may ga-participate. Sige, taas yung kamot. Thank you, Very good day ka na. Amon tayo mong star. Kailangan na ako ni Star Mama, Ay, wala pa. Huwag ka naligo. At lagi natanggal. Ato pa ng Lunes. Dili niya gusto patanggalon. Bitaw, teacher, salamat kaayo, teacher, ha? Ay, walay problema, ma'am. Butan man si Idoy. Da? Oh, sige, sulod na. Dari na, Idoy. Sige, bye, ma'am. Oy. Vicky. Vicky. Ikaw ba? Good morning. Unsa ba? Wala lang, Gi. Kabalo mo kung yato ni mong bata. Wala na ako dali. Yato na tangasin mong trabahoan, Vicky. Ha? Vicky. Vicky. Okay ra ko. Magdara ra ko na nag-alin. Dara ko sa Sure ka, nag-alin Vicky? nga Okay ra ka, multicab. Vicky? Okay ra ko, promise. Yato na takoy. Ay, ayaw na. Amin akong bag. Ngayon mo nang Sige na. Ayaw na. Okay lang ko, Romel. Maula pa ginagawa. Romel! Abi na malita, Bi. Mas magamoto na kasi yung bata, malita ang dalo. Ay, nagbailumig bag sa kanya. Dala na ko yung trolley. Trolley? Siya so shoulder bag. Bitaw, Sis, ikaw bitaw, Bix? Imong gigawin ka. Vicky, Bix. Isa siya kong ki, ikaw bitaw ki. mura nang sa sipunon ka good ang Bix. Tayo po kayo mga piyo, vapor up po. Kabalo ka, Bix. Ay nako likay-likay. Kabalo ba yung ka nga, bisa kung saan yung magsulti sa ako, bisa pa nakabalo na ko nga single mom ka, wala na usab akong pagtanaw diya sa imo, ha? Saan ka, uy? Sige, kabalo ko nga imong gina-discourage ba nga ka? Romel, kitsa ba sa'y ganahan nga lalaki? Kitsa ba yung lalaki nga ganahan nga naan na responsibilidad daan niyang nagustuhan? Ha? Ako? Sure, sa bagay. Sus, ay kung chikay karon lang nan siguro ni mo ginaingon pero pagkadugayan bitaw sus kamo ra ba mga lalaki sugod lang gid mo maayo biya gyud. Mo ba? Oh, Nagtogire ka na? Shem, swa palugay mo pangutan ko na tawa ra gud to. Sinahitabuan ng sa papa na ni Edoy. Don't you change me. Change me. Ibahin mo ko. Hey, Romelga, late na ko. Kabalo ka. Kailangan mo lakaw. Before ka mag-judge ako, can you please just give me a chance na i-prove sa mga dili Wala na ko ko'y press sa time mga ng lalaki. chance. Ikapoy, naku maghatag og chance. Vicky, come on. Romel! Sige na, Vicky. Romel, pwede ba? Vicky. Romel, kabalo ka maliit na ko sa kalaki ni mo. My God, di pa ka maliit na at opisina na sa likod. My God. Yan na, sakay na sa kong bike. Bike naman eh. Angkas na. Asa ka, sa likod ka, di ka sa itong tubangan. Vicky, ayun ako pugngi. Kabalo ka kung imo kong discourage o ginapugngan ko, abi ni mo nga na-discourage ko. Discourage ko nga, abi ni mo discourage. Ay, Sige. sus, Vicky, sus, discourage. Ay, nako. Romel, good. Hawa na, Bing. Lakaw na ko. Thank you sa imong offer nga magpasakay Ayun ka na. na imong bike. Dili ka mo sugod, or nag-helmet na rin ka. Oh my God. Bigay ka, ito na ta. Just give me a chance, come on. Oh, Idoy, nanay mo, mami. Ay, ma'am. Uy, Ay, teacher, good morning. very good. Kay mo anak karon o, tanaw yung star. Sabi? Nagawa akong isdan, mami. Ano po nyo? Wow! Ano tayo magkuhan? Imong
papers ganina nga na yung perfect. Asabi? Ano. O, kana. Wow! Very good. Thank you kayo, teacher, ha? Ko sa calculus. Huh? Sa trigonometry. Very good. Yung kaya kaning matching type na. Maayo kay mo anak, Good, ah. ma'am. Sige, ma'am, kung ano ni mo anak, ma'am. Madali nilakaw. Nilakaw ang teacher. Sorry, teacher, ha? Di ka disturbo, may teacher. Mami, napanay-date. Ani? Uy, ikaw ito, Idoy. Wala mo ka date. Mami, Ay, dili. Murag ka mo nga ito ginaparis-paris ng coach sa basketball, ma'am, no? Huh? Ito mo good, ma'am. Wala Wala pa ko ba? yung next na klase, ma'am. Ay, sorry. Bye, teacher. Bye. Very good na siya si Idoy. Lagi. Isa pa. Hi, Idoy! Ay, Hi, Bix. Romel. kinsa na, mami. Ay, Hi, Idoy. Bless. Gusto ko, mami. si Tito Romel. Oh. Tito Romel. Tito, pwede po ko naman tawag ko Papa. Kung gusto ka. Uy, Romel, uy. Kung makasabot ilang bata, ah. Ay, pila lagi ka. Kasi mong gusto ka gawa din. Gusto ka cotton candy. No, bad na sa tit. Timing kayo. Ako'y kuan candy. Ako'y cotton. Ha? Ano yung pag-aawag Ido yun. Ay cotton. Ako'y candy. Kuha ni mami. Ibutang magikoton sa ilong na magkawag ko kindi. Pwede. Kailangan ko. I like this child. Very jokeful. No, di maganda ibot. Ano? Ah. Wala good Romel. Usim na lang. Idoy. Naikwarta, Idoy. Palito ka ng imong mga candy. Kutob sa mga buak ni mo, mga bagang ni mo. Sige, lakaw sa dito ko. Pali sa dito ka. Lakaw dito, Idoy. Romel, nga. Kitsa ka na yung mga anak ba? May galiwan na liwat sa imo. Ano ka? Nga nang nanasig ka diri, ha? Yato ta ka. Yato ta man, Idoy. Lisod kayo panahon karon. Sakan kayo mga balabal driver karon. Magsakay mo ka balabal na matuwa. Romel, okay ramang good me. Yes. Bye, kapila mong good ka dapat ingnan, ha? Noon sa man. Karon sa... Lagi ko maghatag anang mga chance na yung ginapangayo. Ikaw ba, tungod lang ang lugar kay bitter ka sa amahanan ng imong ba? Imong Manggod. bata. O pag hindi mo na-prove sa kuha, o pag hindi ako na-prove nga, kuhaan yun? Nga buotan ko nga pagkalalaki. Romel, Ay kabalaka. Pag Ang ipakita na ko sa samansan. imo nga dili ko pa ba mga lalaki din. ay, kadungong nakuha na nga mga pulong sa una pa lang, sukad pa lang Vicky. yun, wala pa na si Edoy. Vicky, kabalo ko na medyo bitter pa ka sa imong kasing-kasing karon. But you deserve someone. Sige, sir. Kabalo ka, di ka forever nga dalaga. Sige ka, mupikot na bali. Mapikot din, ha? Mupikot na. Seryoso? Kung di mo na gamiton, mataya na. My God. Romel, Wala. basta ako, Vicky, it's okay. Wala mo ko nagdali. I'm not in a hurry. Rocky. I'm not in a hurry, Rocky. basta ako lang ni President. Wala ko nagdali. O kung yung nadiretso nga, you will love me diretso. Ang ako lang, just give me a chance. Just give me a chance. Kanang tagang ko na magsukli ba? Give me a chance. Change to. Oh, chance yan. Basta Kabalo Romel, ka. wala pa. Kung dawatan na gini mo nga, tagang ko ni mo chance. Kana tayo team song. Yung sa, People chance in Cagayan. Cagayan, pag-iwag. ikaw, Romel, ah. Ah, di ba? Nikatawa na ka. Saan mo ka good di? Saying Ikaw to say, ayaw you'll pag, give me a chance. basta ayaw pag close sana ni Edoy. Ko ganan nga kuan pa siya ka ma-close. Kabalo ka. Kung kana imong giproblema, kay mato pa nila if you love the person. You love the person. Siyempre. What I mean is if you love ang person, kung nasa yung anak, kung nasa yung past, imo po na siyang ilaw. So, ang problema. So, gusto ko i-close po na ko na yung mga anak ni mo. Ikaw gid maayo. Gid kay ka ba? Abot na lang gini mo, Uy, Romel. nana si Idoy. Ginaw ko nagkamuritsing. Nagkamuritsing man siya. Hindi ako gikaon ng mga chocolate to. Na! Nawa mag-toothbrush gid kapag abot sa balay. Malay mo naman yung taong grasa. Nakaitong-itong naman. Kasi na. O, tagan niyo. Ang sarap na. Naay, napalit na ako. Chocolate nga naay, bubble gum. Ayos na, very good na. Kanang bubble gum, ipilit na sa bangag sa imong ngipon, ha? Para may mo ng pasta. At least makatipid ka. Sige. Smile ako. Bakit hindi ako ngipon?
Ayan. Very good. Very good. Butso niya niya. Adoy, let's go na. Say goodbye na to Tito. No. Ako yung mato sa inyo. Lena, get in. You get in the motorcycle. Come na, son. Ako'y bahala, ani. Di na ta magbaklay. Ako'y hatod sa inyo. Salamat kauli ragid ko. Hoy ba? Karo pa ba? Ay pa, sina pa nakidala pansit pa. Paborito Sa ko mo pansit. long life. Mo kabalo na kay gatinga na biya ka di pansit akong dalong para long life. Pansit nga walay salong. Puro naman na pansit. So pa. Salong ba kayo sa kani-kani do? Sige lang, ipalo lang ako, tupalo na lang ang karne. Okay, karon pa bang ka? Ay, nagikabisihan lang. Bisi, sige na magkakabinan. Kabalo biya ka nga kapamugas ta, ngita ta kung sa'y mayo. Kabalo ba ka nga, basi maputan ba itong internet, di na po kaka-wifi. Kasi internet mo, magatay kuryente na sa Sige na ba, nagkaw pa. Palo ka sa ito, laparan dito sunahan mo. Skaloy lang pa. Ano mo mga natulog? Paabot lagi ko. Paabot ko na mo kayo sa kabalo na bakas mga balita, karoon mga tambay na pandakpo na ba? Ay, sis. Ano, istorya na piktusang ano na sila noon. O sabi niya ako kadong-kadong na amad ako doon kay iring-iringan nga babae. Ha? Ay, iring-iringan na babae. Lisod sa natiring-iringan nga lalaki, gusto lang mabayod ni mo, anak? Naglaro ko na po na ako. Ay, wala nali. Ginagmera good pa. Problema na nga ulit tao man ni mo, anak. Pero ano sa kanagan mandok ka na pag ang babae nga ang kan. Asa mga kaduwa na namina na po sila ka sa DYD laran sa tilaok. Ano, wala na ba ang paspas na balita na buhabon? O sabi ka na, laro. Sige sa next time. Tanawa ka. Tanawag, ingan taga nga undangin lagi sige tumara ng kutsara. Tanawa, nagbabag na po ng kutsara sa imong liog. Pandola, kuluan na ba? Asa na nga? Ginoo pa. Lo, pa, asa makagagawa ng istorya nga angkan ng bayana? Asa machismoso na po ni mo nga? Kristal ba na po siguro dito sa parlor, no? Ang mga bayot na po dito, may muna mga chismosa dito sa itong barangay. Kabalo na ba? Kani mga bayot, kung walay kuluton nga buhok, machismosa. Dito lagi ko ganin. O, tanawa ra ka. Nangayo ko pamada dito. Eh, sige, sumangi ka na yung pamada. Bro, nabantayan ako yung barkada litli, pero nabayot. Kaya nabantayan ko na kina, ha? Basi kasad lang ka nagpangulot at pamlansas buhok. Paano lang na yun? Makayom taginagmay. Sabay na yun mo pang magpukpuk kag shorts. Natagda na ka na sa parlor ba? Nagkisabay sa kasi lang di ama mo. Nanawa na gud. Bagay ba? Every time makita ko na mong pahay mong panit, magayon sa pamalansya pod. Sasi. Ay pag, o, kanang, asa mga kuhan balita nga, ang kanang bayana o i-discard yan. Dito lagi sa kanto. May istorya dito. Ano sa may problema kung angkan? May mas may nun ang angkan kaya na natin masugo palit suka? Tapos kadang sa babae niya, asa naman itong uban ka doon magsigig. Asa naman ito? Ay katong kuhan, katong si Paula. Oh, Ingakon. Nag-date na i-date ni. Nakita na ko ga Ingat ako paborito ka to. Kanina na rin o ka to. Sunan ka to si Sally. Sally?
Katong Ay, anak talahi. ni Mr. Moang ba? Talaihi. Sali Moang. Si Sally. Dogen ako to. Kuha na ko to nugget. Si Sally. Moang. Asa mo Dita pwede ato kay Chinese to sila nga family. Sa Ramanta. Lo. Sige, no? Ay lang, sagdi na lang gugo. Kung sa'yo kalipay. Suportahin na lang gugo. Paano ang ka na daw may problema? Ang importante nga magminahalay. May mura mo na importante niya. Yes, sir. Bago ka na, no? Okay. Balo naman silingan na ito na rin, mga kismot. Jesus. Tuwa ka na. Boro pa Ay kabala ka kita may lakinan. Ay kabala ka no. Ang importante nga makahatag yung pagpupansit ni mo o mga tambal maintenance high blood ka na rin yun o na dia. Ay napagigakon. Tapos subuan na yung surbi mo po kayo. Ngila. Wa kaya ngay. Ubo dito. Ay, siya do. Naku, pakita sa iyo. Ito lang. Nagpatato ko kaganin, ha? Ha? Tanawa ko. Kung asa ka na tigulang ka na ka magpatato. Tanawa ko di bagay ba? O saan tatuan na? Astig kayo. Butterfly. Kulban ba ikaw nitong panag-istorya ba? Kira ka? Kulban galing ko. Kapasig. Muna niya kung di ko kabalo. Kung mo pa rin pinakalipay na akong adlaw o pinakaguol na akong adlaw. Grabe, bugno. Bi? Hello? Bugno kayo mong kamo. Alam nga beta sa ice plant. Sorry, dili mo bugno. Oh my God! Pamanggod! Oh, sorry. Ito. Hindi na ko, gabi ako wala ka. Diba, na-stress na ako, nagkadaya-daya na ako ba? Relax. Inhale, exhale. Ani mo ganing ka ng Romel. Kita ginako yung mga efforts. Imuhang pagpaningkamot, nga imong ma-prove ang imuhang self na kaya siya ako. Nag-ugom na sa snow bear. Snow bear day. Ganahan ka sa ako. Na dawat gid ko nimo. Bisan nimo siya na. Paghanap eh. Bisan nga nanamoy adoy. Padayon Ano gyapon. siya ido? Nagpa-transplant? Chili bayot dito. Nana ko'y baby adoy. Wala gid ka nagbag-o. Tuog gid ko nga tinud-an yung ginang-imuhang guma. Una nga Asa ka ni padulong. pila na dahang ice ka ron. Bitaw. Willing na ko nga dawaton ka sa ako ang life. Nga man kita. Kira ka? So meaning, si pasabutan na. Kinasagot na di ka, oh. Kita kaming donut. Oh my God. Look at this donut. Chocolate and strawberry. 000? Hindi 0, 0. Oh, si... Letter. Oh. Yes. Yes? Sa 00 man na. Sa ganun yes man. Bugo. Uy! Ah. Agpas ba? Oo. Yan. My Oh, God. Sasama na. So, bugo. Ito na siya medyo. Nag-change na akong mind. Sorry, medyo di kayo kumain sama. Mayo ka mag-effort pero bugukon ka. Yes, uy, ginasagot na tika nga magkita. Oo. Okay, na-stroke ko. As in? Promise. Pwede. Kita na? Yes.
Naon sa baka niya doon. Mura magkagwa niya ni Suray mo na hong na. Ay, pa. And now I'm falling Oh, in love. pa. Mura ikaw naman po nabayo sa aso na rin. Naon sa baka doon. Apa na may pansit pa? Malipayin ko karon usa ka bukag nga pansit akong Usa naman nga, puro naman po ni lamas, wa naman po ni pansit. Puro naman di karne. Mahal ko kilo ron sa karne. Importante nga long life gyapon. No, kabantay ko ba? Imong isik kaganiha. Kaganiha pa. Ano bantay? Abot-abot basta kan. Pa. Oh, dong katong yun na to ba nga ang langkan? O sa may problema ito ang kando. Gib. Isugot na ko. Ano mo na? Ha? O sa? Isugot na ko, uyab na mi. Imo na gipadar yung pag-uyab na ito niya. Sumtaong ka pa, oy. Naon sa mga kando. Lamo bito wala ko uyab si Kaging kanu sa ka makauyab. Karon nakauyab na ko umina sa kang naunsa. Asa man ko padulungan eh. Naglibog ba siguro yung mundo? Ano sa kadagat lagi sa babae? Nendo, maging... Asa ko'y problema na mas nindot na lang ang kan kay kabalo na sa mga anggol. Wala na idagay pasikot-sikot pa. Bagay. Sweeto na sila kung asaygon. Walang problema lang. Eh, di gid sila igad nga na bulag siyang bana. Kaya daw, be. Ano ba plano ni mo karon? Mangita ko apartment, eh, ibalenta ka dito. Wow. Pa, Sa ako pa. mag-inusara na lulugan din ko. Dilibito pa, ang ako lang pa nga, pili lang ako sa semo ha. Utan na po nga, ayaw lang po lain ang pagtanaw sa kababae nga nangkan. Kaya nisukad mo, yana na pag din ka, basta ka rin na ibabae nga nangkan, lain din yung judge din ka. Hindi ka nga igato ng bayhana, wala samantaong ka. Sige, no. Lagi ko mabuhan na natin si Son Matali mo. Eh, salamat pa. Basta kailang kalimte, ha? Ang akong rasyon dali. Ang akong rasyon. Oh, wala problema. Basta makulangan din mo rasyon sa... Permente. Oh, ikaw na ka. Mo miniskirt mo sa... Bayot mo niyo. Tanawan do, tanawan. Bantay ko na. Tanawan. Kaduko. Nausa naman daw ka, boy? Tanawan lagi akong Matura, tingala ko ano mo na something. Ano, nag-blush on man ka? Tanawan lagi akong butterfly na tattoo. Tanawan. Bay, hala. Nanay flower. Psst, naman yung mga man. O di ba bagay kino? Bagay. Go na sa classroom ka muna. Itoy, mag-start na to. Itoy. I want Papa! Asan yung papa? Let's go na. Mag-start na to. Lagi ko! Dali-dali. Ikaw mag-prayer ka ron. Dili ko kay Mami nga ani ba akong lalaki? Ha? Excuse me sa teacher ha. Ako sa istoryan si Edu. Sige, pasunod na. Edu, come here sa nak. Bihali sa nak. Nak, di sandili mag-cry. Tukoy. Nak, listen sa kang mami. Nak, need ka mag-go sa classroom, mag-study na ka karon, mag-listen ka kang teacher na kay stars, diba? Dili ko, kung dili ni mo, love si Papa. Bad man to si Papa. Bahala na, tagaan man po ko naman eh. Oh, gid ba na akong gitagwata, anak ba? Nak, later mag-talk ta about kang Papa ha, mag-get inside sa kasaroom. No. Wala mong good si Papa diri. Si Tito Romel, mag-give po siya money ni mo. Dili ko! Ay, mag-give siya cotton candy. Dili ko kating ko rayatak. Di ba rin Papa? Naka, mag-mad yun masuko si Mami karon. Mama, dili lagi ko. Get inside na sa room. Sige na. Dili ko.
Sige na mo diya, oy. Na-delayed ang klase. Sige na. Dali na, dali. Sorry kay teacher ha. Nara. Okay, Ma'am, kauna na ako ni siya. Magsugod na mi, ma'am. Edoy! Hoy! Edoy! Bagol ang galing nagmansari? Kasi problema. Naikulang? Kulang ba ko sa performance level? Kailangan ba kang napay dance step before magkuha? Well, dili manggod ka na. Naba ko'y nasulti nga dili maayo. Gibot pinahuntanan. Lagi, wala gyud ko dapat ikamahay sa mong ginapakita sa ako. Pero, ang ako lang, priority ko na ako akong anak. Si pasabot ni mo, anak. Di na ganag-skwela. Tungod na ibawaan niya nga nagkita. Sige, nagpangita siyang tinuod nga papa. Ang ako lang ba, dili ko ganan nga maapektuhan si Edoy. Ay, kabala ka, everyday magdala kong toys. Mamaya siya ka nang sa kugon kita per kilo man diha. Ima na maol. Dili Dito na lay let gamay, pero... Dili ko ganahan ba nga. Ano siya ganan niya? Balloons. Ano siya balloons? Mga toys siyang daw. Pero melunda mo na lang lagi na inato. Ito ang relasyon. Dili ko ganan nga maapektuhan ng bata. Bata pa biya tayo. Ano mag-love ko ni mo? Abi ba nagminahalay ta? Oo, lagi. Pero... Siyempre, diba? Kung una-unaon dapat akong anak. Dili ko ganahan nga mudako siya nga dili po siya ganahan sa imuhan. Sukad biya atong Dili, nagkita. manikamo ta lang ko nga maganan ko. Dudulaon ako siya. Ako siyang bababahon. Magsungay-sungay mi. Mag-horsey tigidig-tigidig mi. Romel, sakit biya po na sa ako ang... Mag-horsey tigidig-tigidig? Dili. Ano kasi sakit sa iya? Sakit para sa ako ang... dili ka niya madawat as tinuod nga amahan. Ouch. Romel, sorry, pero... Sorry, Romel. Sorry, kit kaayo, Romel. Pero, dagko naman ta. Kasabot naman siguro kang ano inani po ko sa imuha, di ba? Sige, bali, yung dangon na ginato ni nga na kadali. Yung dangon na natong relasyon. Tulang ani nga sitwasyon, mugibam na ta. Total, siguro mas malipayon man siguro ka kung datugid ka sa dalagag yun, nang wala ka responsibilidad. Karon malipayon ka, pero kabalo ko kadugayan, kapuyon, nagyapon ka, Romel. May nalanggid nga as early as now, may pag... Ang na lang nato ni. Balo Romel, ka. sorry. Hindi na nilang dagan bagi mga dalaga. Pero, kasi ka lang kailang mga hugog tuhod. Mga laspag ng mga panin. Di pa sa imo ha. Nalagi anak pero hanis. Romel, basta... Kasi seryoso yun eh. Romel, sorry, pero murag mauni nga plano nga maayo para sa ato, para sa ako apod sa akong pamilya. MOR sa grabe na akong effort. Di man ko surrender sugod pa na si Papanguyab pero karon sa iyang mga gipang sulti mo rag nagsakan ko lang. MOR sakit kay para sa kuha na si Vicky ni surrender. O si Vicky ni undang naman. Okay mo sakit pagit sa kuha kaya kung papaborog na bayot na gyud. Oh! Aya na tigulang sige na magtambay dito sa parlor. Karon ganahan na siya magsigig plancha og buhok. Daghan na kayo sa shorts na mugbo. Maro say buhaton ako sa akong sitwasyon karon. Please sulti ko sa akong angay buhaton. Kamarkada, there's still more. So much more. Coming up. Hashtag, sandali lang to. Diyan ka lang ha. Class, mag-roll call na tayo. Mahabang lakaran?
Pabugsubog sung ulan. Present! Mahirap man ang araw-araw, di dapat uma-absent. Dapat ang tibay, always present. Pagod, sakit, at tamlay na pwedeng dulot ng micronutrient deficiency, dapat absent. Kaya ang gatas